Nagkainit ang politika sa Mandaue City sa Sugbo tungod sa panagbangi o rivalry sa mga uwano ug mga Cortes ni nagkaduol ang kampanya sa Bilang Pilipino 2025. Unsa man gyud ang hinungdan sa pagkadiskwalipika ni Cortes nga order sa ombudsman. Kini ug uban pang detalye ni Dale Israel live gikan sa Mandaue City. Dale, unsa imong update para nato karong hapon? Maayong gabi, Chiki. Ani kita karon diri sa Barangay Labugon sa Mandaue City nga pipila ka adlaw una magsugod ang kampanya sa eleksyon sa national positions. Kani man gud ang Mandaue ang atong gitan-aw nga mayon nato nga usa sa pinakainit nga mga lugar ug adunay intense political rivalry sa tibok probinsya sa Sugbo. Nganong naato sa Labugon tungod kay taga dinhi ang mga katong mga petitioners sa Mandaue sa Batching Plant nga napahamtangan gyud og perpetual disqualification si dismissed Mandaue City Mayor Jonas Cortes. Ang mga residente dinhi sa Labugon ni reklamo sukad pa ni adtong 2019 sa Batching Plant kay gipang sakit na kuno sila tungod sa operasyon niini. Para i-simplify nato kaning mga residente ni reklamo sa operasyon sa Batching Plant tungod sa saba og mga health concerns. Nakita nato karon ang Batching Plant na diri sa akong likod ug aniya pod ang atong mga reklamante na sa akong kilid, mga reklamante ni sila sa Labugon, Mandaue City, Chiki, nga mo'y nireklamo ngadto kang Mayor Jonas Cortes ngadto sa ombudsman. Ang plant niya nahibawan noon sa mga residente noon, Chiki, ang reklamo nila 2019 pero niya nahibawan nila nga ang kaning planta wala ay permit nga wala ni kini igong permit mao nga niadto sila sa ombudsman. Ang kampo ni Cortes mingon nga dunay bahid politika ang kaso tungod kay kini gimugna kuno sa kampo sa mga awano. Sa press conference ni aging semana gideny ang motion for reconsideration sa ombudsman ang perpetual disqualification ni Mayor Jonas Cortes. I-question iyang kaso sa kapaspas or gi-question niya ang kaso sa kapaspas sa kaso ug nganong mag-una ang kampo sa mga awano sa mga resulta sa maong kaso. Nagandam na tubag ang kampo ni Cortes ngadto sa nasad sa Supreme Court nila sangat tungod kay makakuha kuno sila og patas nga laban sa Supreme Court og dili sa ombudsman. Ingon ang ang sitwasyon diri sa Mandaue City ay noon ang mga majority sa mga residente kalma lang ang saba gid kayo katong mga naa sa social media tinubagay. Balik sa imo diha, Chiki. Mao man gyud na sa social media mo ginadil pait kayo kung kampanya season no kay maglibog ta kung unsay tinuod pero kanimo Dale daghang salamat ug happy weekend kana si Dale Israel.